Inday paminawa kining tinagi. Sa miyaging yugto ng sugilano nato na sayran, nahibong si Miko kung nganong mahadlok manggid si Michelle sa iyang tato sa buko-buko. Ug unsa masagkahay buot ipasabot sa mga numero nga naa sa tato. Tuod man nakahuna-huna sila si Miko nga mangutana og mang tato sa lungsod bahin sa tato ni Michelle. Samtang si Tara nga mao lagyapoy nagbantay ni Michelle, na problema kay nagsige man kinigyaw-yaw si Michelle bahin sa lawis. Balik nila ni Miko sa lungsod. Nakakita argid sila og mang tatuay. Karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Sa atang kalibay nga Uy! Mikay makalipay! Magpatatusab mo? Ay, hala! Ang gwapam daning si ma'am! Dali, Mikay! Magpatato ta! Ha? Kay bao ka? Ganahan ko makigbarkada ni mo, Mikay. Onsa? Oy, kuan. Ay, laga, ma'am. Ay, lain man. Unsa may nakalain kung magbarkada ta? Kung hindi siya ganahan, ma'am, kita may magbarkada. Ay, di mo ko ganahan ni mo, uy. Ah. Kini man si Mikay ang akong ganahang barkadahon. Mikay, dali na ba? Magpatato tang duha. Ay, di na lang ko anak, ma'am. Uy, mahadlok. Ito akong dagom, uy. Dili na sakit, uy. At ala nag-imnan og pino. Onsa? Di na natato ang may tabuan na, ma'am. Uy, inom na na. Apil lang ko ng inom, be. Kay dugay sad ko nga wa na makainom. Nganong mo apil man ka? Nga siya naman ang gusto na ko ikauban. Di man gini magbuwag kay manag-agaw man ni ma'am. Yes, Mao nga kung asa ko na siya. Kung asa siya nasab ko. correct. O, sige. Bahala na siya diha kon, musunod na nato. Pero, magpatato lang una ta. Uy, di lang lagi taong ko, ma'am. Uy, Uy, nga dili man ka. Ako may mabayad. nasamot. Hindi ko gustong makautang o gawot o ni mo, ma'am. Kay muapil ba ko sa contest? Tiwayo na niya ni mo akong daog. Ayaw ka hadlok, uy, naunsa man ka. Dili ka na ko tiwayon. Ma'am, pila jud ka botilya ang imong nainom karon? O, unsa? O, gano'n nakaingon man ka nga nakainom ko? May kang mulito pero puwa ka na kay hasang. Nakainom na ko gamay. Dili daghan. Mikay, dali na ba? Patato na ta. Buwak lang nga gamay nga itong ipatato. Sige na. Ay, di ko anang buwak, ma'am. Uy, mas musugot pa ko kaka. Bako ka nga kung gusto nga itato na ako. Bako kang. Magpatato sa gagbako kang gaw? Yes, basta siya mo ba yan? Oh, sige. Patato tang tanan. Ikaw, bakukang ka. O niya ikaw, Mikay, kaka ka? Ay, nausa ba akong una-una, ma'am? Tungaw na lang ang itato na ko. Tungaw? O, saan man naman na pa? Ay, tungaw, ma'am. Kanang tungaw, kanang makutkot sa imong panit. Katul kay si imong bugan. Unya, dakop ang tuldo sa ballpen anak niya. Mga na siya. Mao ba? Tungaw kan, tagnok ba, tagnok? Sige, ka na lang itato na ko. Tungaw, tagnok. Ay, Oo, no. nausap sa nga ko na una, di lang ko na bagkukang Nausap sa kagaw. Sabi sa ko. Usap sa'y gusto ni mo gaw, Alin. Kung ko gusto ko mulupad ka ng kwaknit. Para mura ko kwaknit sa kagabi. Nahala! What's naman si Michelle? Uy, nga naman sige kag-sit-sit na ako. Ato ta dito. Unsa? Maging pangadto ka sa kakahuyan? Oo. Ato ta dito. Uy, magunsa man ka sa kakahuyan, ha, Michelle? Na, makatunod ta bitin dito, oy.
Kaon man ko bitin. Unya ako, dili man. Ay, ikaw lang dito. Ako lang. Ay, kagan ka, Michelle. Ay, ayaw magsuot sa kakahuyan, ha? Lawis ko! Uy. Lawis! Unsa naman guys nasuot sa iyong utok? Uy, nga naman sa ginam sa yaw-yaw anang lawis. Ah, Michelle! Michelle! Balik na diri, oy! Michelle! Ayaw tang babadlong na ko! Ade, Michelle! Oy! Michelle! Balik diri ba? Manggawas na tayo ng kakahuyan, oy! Ay! Nagbatok naman sa gaana punuan sa kay Mito! Michelle! Naangya! Kanaog taon niya, Michelle, oy! Ko! Kaon! Ay! Mura ka kag unggoy diha, no? Yan ang dali magiging makakatkat og kahoy! Kaon ko ba? Sige, kaon lagi, kaon. Ayaw paglangas diya, ha? Sa nga imong gilikuran, mukatkat ko. Kuhaan na kag bunga sa kay Mito. Agay, kahalo ba na marapa? Ayaw paglihok, uy. Katasakan ba nimo? Ikaw, Mikay, ready na ba ka? Aw, kukuan. Ready na. Ready na ko mudagan! Hoy, Mikay! Mikay, balik dire! Mikay! Saan ba to siya? Midagan! Ay. Gusto na kaya na lang nagtiwas sa ang pagpatato ay. Ay, nagtiwas. Mikay, balik din, Mikay. Mikay, balik din. Hoy! Hoy, mga bayot! Balik mo dire, oy! Hoy! Ay, naman to si Miko. Ay, naman to siya. May nanitsit. Kau! Yan ako, kau! Ay, naunsa ba ka? Imaw ba kong gibiyaan dito sa sud? Ala, nausa man ang bukto nimo. Nagdugo man na. Ang wa pa man kumahuman sa akong pagpatato, nagadugo na hinuon. Di patiwas na lang na dito ko. Nga karong midagan man sa ka. Uy, di na ko mabuling-bulingan na nagtato akong panit. Uy, bahala nagtuldok ra ang ako. Unya, di na hinuon ta magkapakutan sa tato banghin sa tato ni Michelle, di ba? Mutago lang nata din eh. Mubalik tag sudid to kung wala tong yabag nga babae. Michelle! Ayaw paglangas diya, ha? Ako ray, manguhit o kay Mito. Salamat! Oh, uy! Kamao ka na magpasalamat, ha? Wala mapugot mi. Nahibaw day ka nga agi sa pasmo ka ng kalibog ni mo. Oo. Huwag mong kumukaon. Aron mabuang ko. Unsa? Ikaw, ha? Yabag lagi mo ka magsinultihan. Ato talawis na. Naanas ka ng imong lawis-lawis. Niya na lang kita sa lawis, Michelle. Kay lawis man angan ining among sityo. Ato tas lawis-wis kawayan ba? Ha? Unsa? Ikaw, ha? Bisan unsa na lang ng imong itabi. Apas ko mahal. Unsa? Muapas ka ni Mikay?
Wag yun kayo nasigpatan. Bisan anino na lang sa imong anak, na? Mahadlok lagi akong anak nako dong. Uy, naibaw na gyud bitaw ka anak, di ba? Kung mo na, kuhaon na nato si Virgie sa yang suki nga tigtato. Ikaw ang bahala dong. Huwato na lang gud nato nga muuli si Michelle sa amo dong. Gaw, ang sakinan man sa maguwang ni Ma'am Virgie, di mo? Yan. Aw, kuhaon tingali na si ma'am. Hustod yun ka. Na, nigawas na si Ma'am Virgie gikan sa tigtato. Hinabayot mo tingali ko ni Gaw, sa kita landuan. bitaw, Binayot maghapon ko. Naamaw na to. Pay mo sila po. Kung mao na, makahigayon kita sa pagpangutana sa mananatuay sa atong tuyo. Hello, sir! Oh, hay naman ito ka pa ng bayot. Niara ko, tambalin na lang ning akong tato, limpiyuhin ni... Oh, samad, di mo ipatiwa sa imong kwaknit ka tato. O sarme pakuha na. Gusto na ni, may na lang ni sa ipakukulsa. Ikaw ka pa. Patato kang na yun. Kuan, yang kwaknet nindot with wings. Kuan, di na oy. Kininalat ako'y pangutana. Sabra. Nakatato na ka og buko-buko sa kababae? Ha? Oo. Daghan ang babae ang ganahan patato sila buko-buko. Unya, nakatato na sab ka og mga bungtod sa likod sa kababae. Bugtod. Oo, tato, nga bungtod. Ug dunay numero. Numero. Oo. Nagatato na ko anak. Unsa? Gwapo, kanus, gwapo, kanus. Nakaila ka ba sa maong babae? Ha? Gwaping? O inday paminawa kining tinagi. Sa miyaging yugto ng sugilano na tulasairan, napugos og sugot si Miko nga magpatato siya. Basta ang itato niya kay tungaw. Samtang si Alin, kwaknit ang katapusan niyang nahukman nga tato. Balik ang Michelle ug Tara, mikat kat nasab kini sa kahoy nga kay Mito si Michelle. Hangtod nga gusto nasab kining muadto sa lawis. Balik ang Miko ug Alin. Nakasud sila balik sa tigtato. Human nga gikuha si Virgie sa iyang maguwang nga si Roque. Karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle sawat ang kalipay nga hinikawan sa panahon. Bisan kita sa kangit-ngit nagpaul. Oo. Daghan ang babae ang ganahan patato sila buko-buko. Unya, nakatato na sab ka og mga bungtod sa likod sa kababae. Bugtod. Oo, tato, nga bungtod. Ug dunay numero. Numero. Oo. Nagatato na ko anak. Unsa? Gwapo, kanus, gwapo, kanus. Nakaila ka ba sa maong babae? Ha? Gwaping?
kuan kay Dong. kining nalimot ko. Pero napang landscape nga iyang ipatato siyang buko-buko. Hain man. Kung nagkuhaon ha, tuwalis pigas kwarto. Yun. Hala, oy, hala. Ikulpaan man ko gaw alin. Ano, kulpa diyo. Ang importante nga mailan nato ang nagtato ni Monsieur. Okay? Unsa naman sa ni si Tara, oy, nanawag naman sa mo, eh. Hello? Hello, Ra? Hello! Mikay! Pauli na mo, oy! Oh, nga naman. Doon na si tao nga nangita ni Michelle di, ha? Na, si Michelle! Misuot sa kagahuyan! At ako na siya sa lawis! Ha? Pauli na mo, Pi! Kay siyot na kayo diri sa kakahuyan, uy! Misuot na sab siya sa kasagbutan! Anong ganahan mo na siya dahil sa kakahuyan, oy? Mura mo na siya buntog. Pauli na mo ba? Mapauli na mi. Pangitaan ko na siya. Sunday kung asa ko siya paingon. Ay! Ha? Tara! Nang siya ka? Piping! Ah, Ha? Aw! Aw, kahoy di ay, oy! kayo biya di mong irok. Bayutag ka. Sige na. Pangitasin mi. Aw, taliling. Kay bubiya na mi dire. Sige, bye. Naunsa na sang bayot nga kiat? Naunsa? Daoy, si taliling ay. Misuot na sa kunos kakahuyan sa taliling. Unsa? Misuot na san? Hmm. Agsama ka niya na padong din. Padong na din ang upaw. Anja? Nindot na siya na dagang kay tattoo. Na, wag mo tingol dayon. Nani itingali. Sorry ha nga, nadugay ko. Lagi. Design nga, gipang tato. Oh, gwapo, dagang kay kag tattoo, dagang kay kalimpo si mo. Ay, daoy. Hala. Unsa nakita diya? Sunset man na. Oh, naasay usa no? Suba. Nay usa, kahoy ra. Bitaw niyo. Kiniyot ha. Usam magin ka tato ang iyang gipakita. Aha. Ang kuan ka ng tulog ka bungtod. Tulog ka bugtod. Usam lang tato Tulog ka bungtod. Adong nga po. Wa bay laing mo tato din ni. Kuan, doon na. Dito sa barangay lugot. Unsa? Usa lupot. Unsay lugo? Lugot! Dili lugot! Kinsa mo saingahan sa dito sa barangay lubot. Lugot. Lugot! Kuan, at tiguang na siya. Kunya, ang iyang klase sa pagtato, katong, pakang ba? Pakang. Pakang. Aha. Smile niyo. Kada ba gidat ol og kuan kanang kahoy niya Pakang. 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 Na dayo mo wasli, dayo mo wasli. Ano tato pinakang? No. Sige, amo lang ang tuon. Dali na gaw, magpapakong ta. Mamauli na tatan na. Nagunsa naman sa ka dito sa Manatuay, Virge. Nagpatatuugod ko. Dito magani ang mga bayot, kuya. Oh. Katong Mikay. Nagpatato ba sab? Wa madayon, uy. Nanagan kay hadlok sa dagom. Mao ba? Noon, bayot man. Palawan. Dong. Unsa man, mamauli na ta. Hapit na ng Luisa. Ganihara manggut ang tuyok-tuyok din his lungsod. Hey, klaro na lang nga mitago gidug maayo ang imong anak ng Luisa. Mitago gyud to dong kay nahadlok naman to nato. Dili gid mahimo nga dili siya makitaan. Dili! Dong. Pangita na lang kaglaing pangasaw-on nun dong. Dili mahimo nang. Si Michelle ang ako kay unsa dong? Ay sama! Hmm? Ay nagsama! Ay, sige! Mauli na ta!
Michelle! Niya naman tao tas lugot tay, oy! Michelle! Dali na day ba? Uli na ta! Michelle! Oh, naka ng payag! Uy, Michelle! Nganong mihilak magagmaayo? Nag-atubangan ang gubaong payag! Guba! Oo! Guba na bitaw na. Oo, di pasabutan na nga. Wanay tao diha. Uli na ta! Maurin na mo ganhi din. Hadlok ko nangungo! Aw! Lagi di ungo din sa unang panahon. Hadlok ko! Ay, Michelle! Michelle! Asa naman sa ka? Tara! Michelle! Mingaw man. Mahal! Uy! Ha? Si Michelle man ang migawa si kakahuyan. Uy, mahal gyapon yung sampit nimo. Mahal! Hadlok ko! Unsa? Unsa may mong ikahadlukan, ha? Nanong giga magada sa kakahuyan? Nagusa magada sa kakahuyan? Hadlok ko! Guba! Unsa? Nahadlok ka sa guba? Unsa may nagguba? Bita Michelle, unsa may naguba inday? Si Tara gikan usab sa kakahuyan. Hoy Tara! Mahal, hadlok ko! Ayaw kay hinaday mo. Asos! Mabuang yun ko kung apoy mo bantay ng Michelle. Unsa may nahitabo? Di naman sabli siya. Dito na siya slugot. Logot? Oh, Lugot. nakamisika mo na yung mga mata. Lugot. Panin. Mao man na ang giingon sa lalaki. Barangay Lugot. Lugot. Lugot lagi. Ay, doon ka na bitaw ng barangay lugot din, he? Sunod mong to drama na, God. O, naabot na ditong babayhana. Ay, dawe. Hala. Murag basulban na nga itong problema, gawalin. Bitaw, no? Gawalin, ikaw na siya bantay ni Michelle, ha? Kaya doon na monitara ka ng barangay Lugot. Ay, salamat! Abi na ko, ako na sa ibilin nyo ng laban og otok. Ha? Wala, katawaraan. Okay, ako man kayo mabilin dali inday Michelle, mga tao, mga unta aning dan among siupaw, ha? Nakaon ko! Gi! Dali, adto ta sa susabay dito mga atag, ha? Ali! Dami kini siupaw. Binlay ka, te! Binlan ako ibili nimo. Dabar taro ay ba. Mikay, magkalagot kinig talilinga, eh. Kung kamoy mo sultin, no? Musunod na yun. Pero ako, sungogon gigog, nagandagan. Dali na tara. Ubari ko ng barangay Lugot. Kuya, karong Sabado na magsugod ang gay contest. Sige. Sugdi na dayo na. Aron mailhan na nato ang bayot nga naggunit ni Michelle. Yes, kuya. O ikaw manang Luisa. Nga man ko dong. Kinahanglang mutabang kag paniid sa mga bayot nga contestant, ha? Okay, dong. Kuya, nana ko'y gustong padaogon. Oh, unsa? Uy, karuha lang ha, Virgie. Nga dili ta madudahan nga gugoy ang atong gipasiugdahang contest, ha?
No? Kay Gugoy bitaw na. Oo. Husto ka. Pero, kini ang ibutang sa imong una-una. Ang makadaog, kinahanglan nga maugyod ang atong dudahan nga naggunit ni Michelle. Yes, kuya. Ay, narami kay. Nara ang barangay lugot. Uy, gamay ram day nga tapok si kabayan ni aning dapita. Mao na. Kay bungtod naman ni din eh. Naitiguang ay, mangutana ta. Manang. Hello, Manang. Unsay ato dong. Manang, mangutana ang ako. Kung napa ba ang manatuay din ni og pakang-pakang? Wa ko kahibaw, ana. Wa. Manang, ayaw kahadlok, Manang. Nga naman ito tiguan. Nahadlok man. Alitara, ato siya sundan. O inday paminawa, kining tinagi. Sa miaging yugto ni Sugilanon ato na sayran, midagan si Miko sa dihang patatuan na siya ni Virgie. Unya sa paglakaw ni Virgie, nanood sila balik sa manatuay. Ug nahibawaan nila nga dili didto nagpatato si Michelle. Pero nakasulti nila ang manatuay nga dunay mutato sa barangay Lugot. Samtang si Tara, na problema ni Michelle nga midagan sa kakahuyan ug didto mohilak sa tungod sa payag nga walay tao. Tuon man, gisusigid nila ni Miko ang barangay Lugot, kauban si Tara. Karon mga higala, niya ang sumpay ning Sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Sa atang kalipay nga hinikawan sa panahon. Bisan kita Naitiguang ay, mangutana ta. Manang. Hello, Manang. Unsay ato dong. Manang, mangutana ang ako. Kung napa ba ang manatuay din ni og pakang-pakang? Wa ko kahibaw, ana. Wa. Manang, ayaw kahadlok, Manang. Nga naman ito tiguan. Nahadlok man. Alitara, ato siya sundan. Manangay, manang! Watame! Naunsa man ka? Mudagan man ka! Karon lang kaay nga nahadlok siya sa tugi pangutana niya, tara. Gusto kami kay. Ay, hala! Nilugsong siya sa ubos! Ano, uy! Dili ka ko maligi di nga. Nagsandal ra ba ko? Gibangkong mo siya kang bayutag ka, oy. Ganun nagsandal masab ka, oy. Nga niya amatas bukid. Ay, ganahan man ko, be. Aran, girl, kay ko tanaw nga maglakaw. Ato, ay. Nay, milugsong gid sa ubos ang tiguang. Dali, tara, dagan! Ay! Oo na, kay masunod na ko! Sige. Kao na, Michelle. Huwag ko ni mahuta na siya, Opaw. Lawis. Lugot. Lawis. Oh, saan na sang yaw-yaw ni mo? Lugot. Masarap ko eh. Oh, Lawis. sabi mo, kulbaan ang sabtan ni mo, day. Uy, Lawis, God. Namo gud diha, God. Ang lugot, God. hala. Lugot. Mao man na ang lugar nga giadto ni Mikay og Tara, di ba?
Naibaw di ka ng lugar, Michelle? Ha? Oh, uy. Itutok ka ba na ako, Michelle? Unsa man. Doon na kay nahinom-duman? Ang ungo ba? Ni anas lukot. Whatsa? Oh, nasab ka ng ungo-ungo, ha? Wa na'y ungo karong panahon na, ha? Kinsa man? Ikaw? Ikaw, ha? Kabuangan sa kunin mong libuga kada. Pero, oy, kamao na lagi kang mutubay. Unsa man ka? Nakasabot ka na ako? Makasabot na ka? Ha? Tanasan, biliraw na sang mata. Dahil may silang unsa man ka. Nganong mo kalit malag og pidok ng utok mo? Ay, kasakit sa kong sampot ang tiil, Mikay. Maunan na. Sandal-sandal magug ka. Ligid noon. Dali, kupot na lang na ako. Aron magkabarayon tayo sa kakahuyan nga. Gisuutan sa tiguang. Kung sabi sa ito tigawa nga, uy, muram sa ito siya giabat. Kung saan sa nilapita, uy. Ay, mauna lagi ni ang barangay Lugot, Mikay. Unya, kanang sikbit, maunang lawis. O, tuwa sa ibabaw ang among bay. Sa lawis. Aw, sikpit na daay mo. Ay, oo, uy. O kanang bagang kakahuyan diha. Sa atbang, diha masuot sa Michelle ganina. Nagsigi og... uy! Hala! Kanang misiga man ang mata mo, tara. Pagdaro, ay, kulbaan bi ako nagtanaw ng mata mo. Noon siya ka, oy. Hala! Unsa lagi? Unsa magapahapak ka? Hala, uy! O sana lang katara, ha? Sultin na! Hoy! Matagtag mo sa baga na to, anang Mikay. Natagta na sa kang ate Alin, ha? Nga magsigig panghapak na ako. Ang sobra naman siya kang magpatriling. Sultin na kung unsay hala. Hala! Mikay, si Michelle ba? Ganina. Kaya nga naman si Michelle ganina. Mikat-kat siya sa kay Mito. Nasab! Onya? Mao to. May apel ko kat-kat. Aron, kuhaan siya bunga. Ay, naon sa banga. Nanaog man siya. Unya, misuot sa kakahuyan. Onya? Og dito na nako siya maapsis sa... Sa asa? Dihaan ang kakahuyan na. Unsa? Oh, unya, nagsigig yaw-yaw og lawis. Lugot. Lawis. Yan gibalik-balik og lito. Uy, tinuot ka tara. Ate, lagi. Sabi yan ang mamakak, ha, Mikay? Dali. Ato ang pangitao ng tiguang. Aron atong mahibaw-an kung nganong nahadlok siya sa pagpangita nato sa manatuay dinhi og pakang. Dali na! Kasagit ka sa hotel, oy! Natawagan na ako ang organizer sa gay contest. Og okay na. Masugda na gyud nato ang gay contest karong Sabado.
Kuya Rocky, naunsa ka, uy? Naghangos mo kong kadiha? Virgie, wa na tay hapit panahon. Ansa? Unsa man nagipanulti ni mo, kuya? Kinahanglang makita na si Michelle. Aron makapalayo na tayo ning dapita. Unsa? Magpalayo ta din, kuya? O, kung makita na nato si Michelle, ug makuha na nako ang akong butang nga tuan niya, Asa man sa tapaingon, kuya? magpasyudad na ta. Mao ba? Sige, kuya. Sige. Manang Luisa! Manang! Ay pagsigig paniid, ha? Uyo man ko maniid dong Rocky, uy. Ha? Ay na lang pamakak! Doldre, Ha? may nang wa na ko'y itago ni Munang. Dali! Aron mutabang kagud pagpangita sa imong anak. Doldre! Nang Luisa! Oo, nagidong. Lawis. Lugot. Lawis. Lugot. Ay, Lawis. Misil. Naunsa naman ka? Naunsa ka, mura naman kami sa butong kalibog, ha? Lugot. Ay, sapa lagi. Makabati siya. Unsa? Okay, sa may makabati. Ang mga ungo lagi. Nandiid na sila. Daoy. Mao di ay nga dili ka na ang ubangtay si Tara ni mo Michelle kay kulba man sa day kag ipanulti. Uy! Shhh, sapa. Kinaalas las kakahuyan. Unsa na sila sa kakahuyan. Kinsa man ang naas kakahuyan, Monsieur? Na siya. Oh, ang ungo pa dyan kaniya. Oh, kusa ako. Patyo sa ugo. Baga naman ang doot sa kakahuyan din, uy. Og, wa na kay ni agiing dapita. Kang kinsa man ang yuta din, Aman ni sa una, Yads. Pero, gibalik niya sa akong lulo. Unya, daoy. Unsa naman sa Tara, ha? Mikay, ka na bang sa unahan ba? Oh, kaya nga naman na sa unahan. Naaman diha ang payag nga gikadlukan ni Michelle. Unsa? Pagtarong diha, uy. Kalayo na ini sa inyo. Ay, naa diha, uy. Naara mo sa atbang nga bungtod ang amo ugod. Ang tiguang atong pangitaon, uy. Manang! Mananghain man ka! Ayaw ka hadlok! Di man idautang mga tao! Manang! Si Tara ko! Apo ni Lucio? Manang! Pagkita na ko, Manang! Naalam may pangutana! Palayo mo na ako. Oh, Ayaw pa doon. Uy! Naara ba din ka na sa luyo anang dakong punuan sa kahoy, manang? Ayaw ka hadlok na mo, uy. Di man may dautang mga tao. Apo ka ni Luso, bayot? oo! Ako si Tara, Nang! Ay! Ayaw na sa ibundak ang bayot, Manang! Uy! Tara nga akong ngan! Mao ba? Ay, kadlok, Manang! Ay, kahadlok! Manatuay naman ang among gipangita din, Unsay tuyo ni mo ni nanay? Unsa? Imong nanay ang manatuay din, Sa unang panahon. Pero karon uwa na siya. Unsa? Hain mo day siya. Kalit lang siyang nahanaw. Unsa? Nahanaw ang imong nanay? Hala, no? Nilaya sa ibong nanay! Dili mahitabong bulaya siya. Pero na siya gisulti nga gituhuan na mong tanan nga mo'y nakaingon nga kalit siyang nawa. Unsa man na? Sultihin mi. Dugay nang wa mo tato nga akong nanay. Sukad mauso ang pagtato pinaagi sa modernong kahimanan. Hapan,
Apan unsa? Usa ka higayon ni ana. Iyang gikuha ang iyang kahimanan sa pagtato. Buot ipasabot nga dunay nagpatato niya. Unsa? Kinsa ang nagpatato sa imong nanay? Kinsa? O inday paminawa kining tinagi. Sa miyaging yugto ni Sugilano nato na Seran, nagkabuang sila si Miko ug Tara sa pagsunod sa tiguang nga ilang gipangutan na bahin sa Manatuay sa Barangay Lugot. Samtang si Rocky, desperado na nga makitaan si Michelle aron mabawi ang iyang butang nga tua sa dalaga. Samtang si Michelle nagsigi na og yaw-yaw sa lugar nga Lugot og lawis. Balik ang Miko ug Tara, nasundan gid nila sa kakahuyan ang tiguang nga ilang gisundan. Ug nahibaw-an na lang nila nga anak kini sa Manatuay nga ilang gipangita. Mga higala, niya ang sumpay ning Sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Sawat ang kalibay nga hinikawan sa panahon. Bisan kita sa kangit-ngit nagpauli po. Unsa? Hain man day siya. Kalit lang siyang nahanaw. Unsa? Nahanaw ang imong nanay? Hala no? Nilaya sa ibong nanay. Dili mahitabong bulaya siya. Pero, na siya gisulti nga gituhuan na mong tanan nga mo'y nakaingon nga kalit siyang dawa. Unsa man na? Sultihin mi. Dugay nang wa mo tato nga akong nanay. Sukad mauso ang pagtato pinaagi sa modernong kahimanan. Apan unsa? Usa ka higayon ni ana. Iyang gikuha ang iyang kahimanan sa pagtato. Buot ipasabot nga dunay nagpatato niya. Unsa? Kinsa ang nagpatato sa imong nanay? Kinsa? Uwa ko makaila. Hugway nakakita. Oh, unsa? Ay, nga nagutangway nakakita nang. Gusto mo maghani. Napakita yun ni sa ubang tao. Uy. Mao nang among gikahibudngan inanay. Kay wa gyud siya mosulti na mo kung kinsa ang iyang customer. Glabaw ming nahibuom ko na nganong talit lang siyang mibalik sa pagpantato. Sige na. Padayon. Ang among nahibudngan. Kay wa siya mo tato siyang customer sa bahay. Misuot magid siya anang kakahuyan. Lahos dito sa among kanhing payag. Og dito niya dada ang kahimanan niya sa pagtato. Buti pasabot nga. Gitaguan niya ang iyang customer. Oh. Og. Ako sa lang. Ansa? Ayaw maghilak. Sige. Hilak lang man ang hilak. Mikay, usapan niya pagsulti na to. Kung magsige siya hilak. Kalma lang na, kalma. Ayaw hilak, ha? Sige manang. Ipahungaw una ka ng gibati ni mo. Og. Basta mag-isumpay ka ng og ng uy! Basta magkabayuta ka! Patiwasan ko ni mong sulti, oh! Ikaw na lang ako pasultihon, ha? Kapisos lagi kang bayutak ka. Di ba kung ka maghuwat ka, magdali man ka. Nagdali ka. Nag-imot pa ganin si Manang. Oh, sorry. Humaniyag tato siyang customer. May pauli siya sa bay.
aron magkuha og pagkaon. Ug mibalik na sa payag. Apan, wa na siya mo balik sa bahay. Unsa? Haim di siya paingon manang. Among gisusi pagkaugma sa payag. Apan, wa na dito si nanay. Wa na usab ang iyang misteryosong customer. Wala no. Wag inahibaw ninyo kung kinsa ang iyang customer. Sure naman saboy. Wag nakapangutan na ninyo. Nasuko ka bayot? Ha? Awa nang oy, wa. Excited lang. Unya. Usa man sunod kinatabo nang. Tud karon, wa gyud mi mahibaw kung hain na si nanay. Ug kung ganong kalit lang siyang milakaw. Unsa? Nagtuo na lang mi nga miuban siya sa misteryosong tao nga iyang gitatuan. Ha? Missing in action ang imong nanay, no? Oh! You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy. Nganong miyaw na makakanta, Michelle? Asa man sila? Ha? Sila? Ako ang si Mikay ba? Ang boto niya ipasabot, Ara? O gingon man si Tara? Asa sila? Nangita sa manatuay nga naa sa barangay Lugot. Adlok na sad ko. Dawi. Nasab ka na ng imong hadlok-hadlok, Michelle. Manako na ba ng imong kahadlok da? Hadlok ko. Hadlok ko niya. Kinsa man dyan kay kadlukan nimo? Mahimo ba imong isulti ang ngan aron atong malikayan? Hadlok ko. Nasa kutsilyo. Taas. Unsa? Naitlog. Itlog, asang itlog. Itlog? Dawi. Naunsa naman ang itlog kay imong gipanulti? Unsa man na? Eksapa. Makabati sila. Unsa? Kinsa man na sila ang imong gisulti? Uy, Michelle! Ako'y nagpractice na sa nagpabutos armas ni Dong Roque. Kuya B, practice ko. Sige. Pastilan yun yung bata. Dahang lang magkat-on kagyud sa pagpamusil, Virgie. Oh. Para sa umaabot. Uy, saan nang gipanulti ni Dong Roque? Okay, O sa mga nang iyang gipanaggan-an sa umaapot? Totoo na. Porbida. Kulbaan man gid ko magtanaw ning duha ka man nagsuon. Pura man taon ni ko makaila Ginoo. Diri lang. Naara ang payag sa akong lola. Hello! Diha man may ganina si Michelle? Kinsang Michelle. Ay da, kauban ng bayot. Miss Michael yun na siya, pero pagkabayot na, Michelle na. Writer mo sa deka, Mikay, oy. Dali lang, tara. Atong tanaw ng payag. Ayaw pamirad, Mikay, oy! O sa magituyo ninyo ni nanay. Ako nakadungog mo gud nga mutato siya og pakang. Katong kinaraan nga styles pagtato ba? Oo niya. Nakadahon na mi nga magpatato sa karaan nga style. Mauna. Mao ba?
Dili mo mga daotang tao. Dili ito mo nang, uy. Mga buotan taon ng pagkabayot nang. Nganong nahadlok man ka na mo manang? Misutoy kag dagan pagkaibaw nimo nga nangita mi sa manatuay ining dapita. Tungod kay nagtuo mi nga ang nagpatato ni nanay ang nakaingon. Nga kalit lang siyang nawagtang. Unsa? Nagtuo gyud mi. Nga daotang tao ang nagpatato ni nanay. Hala no? Kasayang no? Pero, ngano kang si... Dali na tara. Mamauli na ta. Sige manang ha, mamauli na lang mi. Dali na tara, dali. Dali, dali. Ayaw paghiskot ni Michelle at tubangan sila yung tao eh. Sorry! Michelle, ngano na lang ka makadiya sa kwarto ninyo ni Mikay? Michelle? Tago ko, kina sila. Unsa? Dahil, kinsa man tao nang imong nakita nga Michelle, kinsa? Tagoy, patayog ka. Ha? Oo, mutago na lang ko eh. Ay, daway daw eh, mabuang ko kapil ni Michelle. Mukalit man siya kataranta. Mikay! Nganong may balik ba ta dinhi sa lungsod? Mubalik ta sa manatuay. Oh, unsa? Ngano man? Doon na ako'y klaruhon, God. Ining tato nga nias kong cellphone. Aw! Nala! Naara lugar sa Manatuay ay... Ayaw nagtimang, ha? Takuman ang bakba ni mo. Ay na pag-iskot ni Michelle at tubangan sa laing tao. Oh, Mikay! Asas! Tangagin na ko, oy! Dali na. Manood na ta. Ay, napil naman ko kalibog ni Michelle. Pero saan na kano kung tinuod na doon ay mga daotang tao siyang nakita? Ay! Usarang mo to? Ano, tinuod magkakang isulti ni Michelle na ay mga daotang tao. Muntago ko din ilam sa lamisa. Uy! Hello! Mga adlaw, sir. Ay, nabalik lagi mo. O lagi, sir, kuan mang good kining... Saba, natutulan niyo ang manatuay sa barangay Lugot. Oh, sir, pero wa naman dahil siya dito, oy. Nung may balik mi din, he. Ha? Anhin na mo patato na ko. Aw, mayo nun. Dali na ko mutato. Kay electric gunpin man yung akong gamit. Di rin naman tagaroon. Modern. O siya din kasi sa pagtato kining niya sa kong cellphone, sir, pa. Sige, gamit, ani. Hain. Kini ko do, kini, oh. Ikaw lang, i-zoom lang. Zoom, kayo ko kaklaro. Maunay, kada. Aro maklaro ni mo. Kung siya gigamit ini, ako na ning gisom, ha? Aw, ni gitawag og hanpok tato. Ha? Oh, hanpok tato. Sa Bisaya pala, pakang. Muna kinaraan ni pagtato. Maubat ang pakang, day ni. Oh, pakang. Manamanong pagtato na. Og, muna gamit sa tiguwa nga na sa barangay Lugot. Unsa?
O inday paminawa kining tinagi. Sa miaging yugto ni Sugilano na talaseran, miasoy ang anak sa tiguang manatuay nga milayas kuno ang iyang inahan og kalit lang nga nawa sa dihang may misteryosong tao kining nga gitatuan. Samtang si Allen nakatago og apil sa ilawom sa lamisa tungod sa kalit niyang nabati nga buto-buto sa kakahuyan. Balik ang Miko ug Tara. Bibalik sila sa tigtato sa lungsod aron pagsusi kung unsa nga pamaagi ang pagtato nga naa sa iyang cellphone. Mga higala, niya ang sumpay ning Sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Busa Michelle sa atang kalibay nga hinikawan sa panahon. Bisan kita sa Unsa din kasi siya sa pagtato kining niya sa kong cellphone sir pa. Sige gamit ani. Hain, hain. Yeah, Kini ko do kini oh. Ikaw lang, i-zoom lang. Zoom, kayo ko kaklaro. Mao na kada. Aron maklaro nimo. Kuno siya gigamit ini ako na ning gisom ha. Aw, mo ni gitawag og hanpok tato. Ha? Oh, hanpok tato. Sa Bisaya pala, pakang. Pakang. Mo na kinaraan ni pagtato. Maubat ang pakang day ni. Oh, pakang. Manamanong pagtato na. Og, mo ni gamit sa tiguwa nga naa sa barangay Lugot. Unsa? Mao ba? Mikay. Ay lang nagigtimang diha tara. Hilom lang. Aw, saban mga inday. Patato mo. Ganahan magugug kinara ang pagtato kay dunay sugilanon ba? Kasakit, ana. Uy, kana electric na lang. Bitaw. Ikaw ko pa. Gusto kang tato nga iring. Ay, ganahan ko po. Anya, pila man, ha? Pwede mo hangyo. Pwede kayo. Kung ganahan ka magpatato tara, balik lang unya din he. Kay gigotom na ko. Dali na, nagpaabot na nato sa taliling. Okay. Sige. Gwapo. Babalikan kita, ha? Dali na! Uy! Ay! Mikay! Uy! Mapiyan mo sa dili mo kalaki! Uy! Gwapo! Bye-bye! Dawi, ang sabi giro buto-buto ay. Kanong wa maron mahunong. Sa mga karuan. Hilom na ba si Michelle? Si Michelle ka? Saan ka? Uy, si Michelle. Murag nagilak. Wala mo sa motigin siya kalibog. Ako siyang sudlong sa kwarto. Bahala na. Salamat kay imo nagyablihan ang bultahan. Michelle, naon sa magkadiha sa ilawom sa kaptri. Salamat, ha? Sa buto. Musilon ko. Patay ko. Wala, no? Nahibaw sab ka, no? Mamatay ka kung musilon ka. Kadago ko na buto-buto. Sige, manangol kita din, ha? Unya na magawas kung ni na sila si Mikay ug Tara. Mikay! Wala ka tingog ay! Masamang ka! Natukan kasi mong laway! Doon na ako'y gunaw na, tara. Seryoso na lagi ka, no? Ay! Wala! Usa man ang buto-buto. Hala! Murag, gikan sa dakong kakahuyado sa amo! Dali! Dagan, tara! Dagan! Ay! Hala, oy! Murag ni Granny kakusog mo dagan si Mikay! Mikay! Murag yung lalaki og dinaganan! Hoy! Mikay! Huwag ako!
Kinala masusin ako. Kung din gikan ang buto-buto. Doon lang ko sa bahay ng Litara. Alin! Gaw, Alin! Gaw! Gaw! May kanya nagagaw. Nay, buto-buto sa kagaw yan. Nay, buto-buto. Ay, si Michelle. Na-resquad tumitago. Di alam mo, susihon ako ang buto-buto gikan sa kagaw yan. Saan na mo ang pala? Saan mo na? Di alam mo, ha? Mikay! Kasi may balahon, oy! Ay, di paglakas diha. Tago na lang, tago. Kasi ba tayo palahon? Ate, kasi ba ka nang nagpabutos ka kahuyan, no? Ingo rin ba hindi sa inyo, tara? Sayong nagpaduol ang mga dautang taong? Ay, umot, uy! Dito ba ko sa syudad nagpondo, ha? Di na tabag lang, nas. Aday ko din yung pasalipon siya na kumpulan si Kevin ito. Kisa mo ka nagpabutos kakaw yan. Mga lalaki ka na naggawas, kikan si kakaw yan. May dahil silang mga langgam. Mga ngayam din yung mga tawana. Hoy! Unsa lang inyong nga da? Ayot! Unyag bayot ko, nay manakop? Wapan! Ay, kaglanggam! Amanin ko, inayam ba? Inayam na mo ba? Di ko palit og langgam. Ngano nangaya mo diha? Wa man mo mananghid. Sorry kayo bayot ha. Ayaw na ni ko sa among kuha. Ay, wi batasan. Sorry. Dali mo. Mga way respeto. Kinsa ba to sila, Mikay? Kinsa to sila? Ay da. Kinsa to sila? Ay da lagi. Mga ngayam diyan di ay we. Mga ngayam lang dito sila. Gitagan mo ko sa kabuk langgam ilang kuha. Ay! Hala! Langgam! Ate na hisonon! Hello? Unsa? Nadakpa na nga tong sakop nga may daang butang? Kapanuay! Sige. Maghuna-huna taglaing paagi. Dili na tabo gamit og tinuod nga lalaki nga muda sa butang. Mangita ko lain! Oh! Bye! Up! Ay, kabaw! Kay Doro kay maigo, taon ko doon. Oh! Nganong naam sa kadiha manarapo, ha? Nang Luisa? Unsa man? Naniid ka? Oo, dong, oy. Dool na dire. Ah, Dool! nga naman dong. Na kay iso. Ikaw ba? Daghan na kag nahibaw-an bahin namo unsa? Ha? Oo, dong, oy. Nga nugod. Wa. Sige. Aron dili na ka maglisod og paniid. Sultihan na lang taka sa akong negosyo. Ah? Nagpayuhot kog drugas dinhi manang Luisa. Unsa? O kung doon na gani mahitabong re dinhi sa bahay, ikaw ang akong unahon sa pagpusil. Unsa? Wala kalain mo dong. Anong ako man dong? Tungod kay wa pa mausab ang patakaran. Piyait masday. Saan? Mao ka na. Ala ka dong. Anong ako man tayo mong mahuna-hunaan dong. Uy, kala. Ayaw gid pagsuway ha sa pagtraidor nako. Ay, ako pa. Mauna manang. Piyait mas die. Mao nga kadtong imong anak na.
kung mupiyait man sa to. Aw, patay sab siya. Mga sawa man ka kaniya dong. Ay lang sa siya patya dong. Uy, si Day Michelle. Oh, depende. Nagipit na ko karon nang. Labat ang akong daghang problema ining dapita. Mao nga kinahanglang makit-an na nako si Michelle. Aron makasibat na mi dinhi. Ay, ibilin na day ko ninyo din, dong. Oh! Ibilin ka kung patay ka na. Misiga ang mga mata ni Manang Luisa, kuya, oh! Hadlo kay siya, kuya! Awangay ka lang mahadlok na ko, manang. Busa, pag huna-huna diha, kung doon na ba kay paryenteng bayot, nga posible nga maoy mitabang kang Michelle, aron makatago kini. Uwa man may parinti din hidong. Uy, kay taga Mindanao baya ko. Oh, basta ka tuwan sa Mindanao si Michelle karon. Wa man sabto siya katultol sa among mga parintes Mindanao, day. Aw, pag-ampo na lang, nga mo pauli siya nako sa iyang kaugalingong kabubuton tungod nimo. Lami, humod. Hoy! Init pa ng inasal nga langgam, ha? Murag ikaw rin yung mga kauna na, Michelle. Kay, gamay man kay na. Wa man sa kamaluoy nga miyasal anang langgam ataran no. Ha? Ato, kumusta naman inyong lakaw Kumusta? Posible gid ka nga ang tiguang nga taga Barangay Lugot ang nagtato kang Michelle. Unsa? Tato. Oy, mitimang nasab. Nahinumdum ka na ba kung kinsa ang mitato nimo, Michelle? Na, wag yay ayo ni bayhan na pangutanon, oy. Kay, mungisi lang. O, dili ba, katawan yung ka. Usa ka nanay ang may misteryosang gitatuan diha sa may payag sa lukot. O ang maong payag, mauang giato ni Michelle. O, naghilak siya nga, nagtanaw ini. Buti pa sabot nga nakahinumdum siya sa maong lugar. Ug dunay nahitabo dito nga gihilakan niya. Michelle, hoy, unsa man, ha? Unsa man kayo maghilakan sa maong payag? Ha? Nananain lang siya pugsa sa pagpangutana, tara. Ay, kay bulungan yung kang palilinga ka. Doon na kay buhaton nga. Tuwad. Naku, isulti ninyo. Kami na to. O sa nagaw ali? Kaganina pa. Nagsige sa gyaw-yaw og lugot og lawis. Lugot. Lawis. Lugot. Lawis. Kana, mao na pirmi niyang giyaw-yaw kaganina sa wa pa mo abot. Lawis. Oh. Michelle? O sa may nitabo ni mo diya sa lugot ug sa lawis, ha? Unsa, Michelle? Hala! Nihilak siya? Michelle? May nahinumduman ka na ba anang lugot ug lawis? O inday paminawa, kining tinagi kung sunata. May makuha na kang kasayuran si Miko gikan kang Michelle? Unsa maging kahay kahulugan anang tato sa buko-buko ni Michelle? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Dalit sa RMN Drama. Kung nganong kanimo pa nahigugma, sayo man kining pagbatia, gipadayon pa.